Hi, hello, may buntag, may uto, may hapon yung tanandra mga bayot. Kung asa man mo na himutang may paglantaw na pod karon sa kuang video. For today's video mga bayot, nagpalit og pantat nga kuwang kapika sa ilong dito sa city ug mao ning pantatay yang nakuha. As nila ning isda mga bayot, karon pagyud ko nakakita ni sa personal or karon pagyud ko nakahikap ani sa personal mga bayot kay kaniadto nakaadto kog city mao ra gyud ni ako ang nakita. Munang nahibong kog pagmaayo ngayon ani din ni porma niya mga bayot na ingog crocodile og ulo. Munang ang inyong silingan mga bayot na ignorante gyud kadzot. Before na to ni himo og recipe mga bayot or before na to ni ipasok sa ato ang tinai mga bayot, ato sa ni diri panghimulbulan. Guntingon taning nanggi disalign aning iyang kapanitan mga bayot pero perteg yung kahia mga bayot. Lopig pay bag ang giibot ba? Kay di gyud madalas akong power mga bayot. Hiwi pa ning gunteng. Unya hiwi pa gyud ning utok sa gagunteng. Bitaw mga bayot. Ay gahi gyud kay siya mga bayot. Walang nagkinahanglan gyud ko anig tabang. Manggunahay, manglampasay o mamugasay man ko kaniadto mga bayot pero kaning trabaho o kaning pagpanit ani mga bayot di gyud nako kaya. Kay bisag kung saon ako gluba niyang tiyan mga bayot og dis mga bayot di gyud ni kadis mga bayot kay murag ang iya ang kabagaon sa iyang panit mga bayot pareha gyud sa ako ang nawo. Bitaw mga bayot ay kay kani manggong kutsilyo nga ako ang gigamit mga bayot nang sipag itadtad na to ni sa atong kanoko di gyud kadulot habol pas ako ang tango mo nang hinapil nga ako ang kapika sa ilong diri og dis mga bayot pero kanang kutsilyo nga iya gigamit mga bayot iyan ang gibaidaan disir niya na gibus di ka ng tiyan. Yes mga bayot basta magluto ko drig isda mga bayot tangtangan jud nako nang nasa kailaluman mga bayot kay yun na aron iwas disgrasya sa tiyan ba. Aron hinlo pa nato ang kalanon mga bayot. Bita mga bayot talagsa ra kay mo palit ang akuang kapikas sa ilong aning isda mga bayot say gawa sa perting budlaya kayo hinluan mga bayot. Ang kanipong pagluto ani mga bayot inuga ra gyud ba og sa ato pa pinirito o sinugba or inunonan nga hapit na nahubsan inana ang pagluto aning isda mga bayot aron makatagamtam kag kalami aning isda. Dili ni pareha atong isda nga kanunay ninyo makit-an sa ako ang video. Katubang kanunay na kong butangan og kanang kamatis. Lahi na siyang pagkaisda mga bayot kaning pagkaisda bawog asa ni gikang planetaha bisag patay na siya mga bayot bisag wa na siya tinay mga bayot mulihok pa yang kaunuran. Bitaw ako ang makagaw pa akong gipang tawag mga bayot kay gipalantaw na kuaning isda mga bayot kay gawa sa ignorante ko mas labaw pud sila ignorante mga bayot. Onya ako ugangan mga bayot wa gyud hinlantaw kay perteng talawana. Bawawan ni niya nga di naman unta di mamaak. Mga bayot sa Pilipinas maayo kay kumudis-dis o maayo kay kumagilhi og palwa ng kadaplinan. Pero kaning pagsapsap ani mga bayot di gyud kiri sa kuang bagol-bagol. Gahi jud kay mga bayot bro ko gapanit din hiog kahoy nga tugas ba. Bitaw mga bayot akong gipulihan ang akong kapika sa ilong sa paghiwa ani mga bayot kay ang paghiwa niya mga bayot perting gagmaya murag nagdaginot ba. Unya og ako mangguning landahon mga bayot nga perting gagmaya pagkahiwa naingon na siya og ginamos inig balin ako. Mo nang gidag-kudag ko nako paghiwa mga bayot kay kami ra man pong tulo mukaw na niya nga ako ugangan di man na siya manumbaling basta inaning isda og kanang mga isda nga gisulod sa lata. Pero og kaning duha nako kakagupa mga bayot di gina nila balibaran basta isda mga seafoods aw lami kay na para nila. Bitaw mga bayot galantaw nga ako ang kapika sa ilong mga bayot murag nalawoy kay siya nako mga bayot kay gagmay bi kanig bukton niya ang kapikas pud sa ilong mo nang iyang gipulihan mga bayot og siya gatadtad na nagbalik. Jesus Maria Joseph gipatadtad nako mga bayot ingon man niya gimassage ning isda o gidot-dot magmayo ning isda bitaw mga bayot og kanang dubok-dubok pa wa na naingon na ning amahong. So gihagbunga na din ako na drag iodized salt mga bayot og sa ato pang lengguwahe dinhi mga bayot. Ang ngalan ani nila dayon ako pud nang gihagbungan dira og turmeric powder mga bayot. Dayon ang ato ang mahiwagang pamintang durog mga bayot. Then syempre ato na siyang kumot-kumuton din ha mga bayot kay aron ma-shake o mahalo-halo nang ato ang gipanghagbong nga sisuning. Ay mo katingala aning akong gloves nga gamit mga bayot dili ni siya gloves nga ipang bunlayay ba. Gloves ragod pag ko mga bayot aron ingnon ang di masaluso ba. So ipasok na nato ni diri sa tuwang landahan mga bayot then nato ning isit ning timer din ato ra nang butangan diri og 250 ang kainiton mga bayot then ato siradan kay aron din na siya mahungaw din ha. Humag sirado mga bayot syempre gamito nato ning timer nila din mga bayot kay bulahan ug makalimot tatawgon na taning timera. Ug maluto na ning gilanda nato diri sa lalong mga bayot nagpanawag ra ng timer nato. So dili ra ko to bang kuan sa Tiburitsi karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and see you tomorrow. Bye-bye.